pink, orange, yellow. Ooh. Hello guys, I'm back after 5 days nga wala naka-post og vlog. Karon balik ta. O nag power walk ko karon kay vacation man. Ito. Suroy-suroy sa ta dire. Aldo 10,000 steps. Akong gamit is katong Google Steps naro. No gamit pa. Ato ko sunahan kay naiga baligya dito og pan, magpalit og pan while nag-walking. 1 week na day ko nag power walk guys, so mga tag 10k steps akong ginabuhaton para kay bukat mo na tong pan atong kalawasan. Tara balik. Wala ko naka-upload og 5 days. Nag-upload ko og mga shirts. Payupan. Ini lang, kapila ni? Size. Kani din. Dua-dua lang. Jules Bake Shop. Guys, nakapalit na to. Jules Bake Shop. Maura may madali-dali nga pandre kay ako may na cart nga pan kaon taon niya pag gutuman ta. No, oh yan. Asking mga pan. Walking tour lang sa takaron guys kay wala pa man ta naka road trip o naka travel kay nautdan tag budget, so dire lang sa ta walking. Oh,
Oh, tsada yun to. Ito playground. Ay mag-zumba diya, ay magdula. Sagon sa. Ano? Tsada kayo ito. Orad, kalasangan. Wala ang traffic. Sunset. Okay, so tsada gid rin. Oh, grabe kaluwag na area. Oh, tsada gid pa. Trees. So akong na-walk karon is $3,000 na 2 kilometer na. Pinapa ko yung 7,000. Abot og kaya ba abton ang 10,000 kay apa ko yung 7,000 steps. Wah, sada tayo. May dala na sa dagat. Pasko na. Uphill na sa ta guys. Oh, sabi nga dalan direct. Gamay nga dalan ba pag abot sa ibabaw. Huwag kaya yung dalan. Nara guys, lagi nga dalan 4 lanes. Adin. Okay. So magpadayon sa ako walking guys, pasig andre pasig bawal ba. So, nya na lang. Balik ra ko. Fresh ng hangin pa. Subida na ito guys. Tsada yung trees. Dagan trees dire guys.
Oh, kada yung building dito. Vista Mall guys. Christmas tree. Yung Bermuda dito. Na, Christmas tree. Wala lights no. Lights no. Bagay. Okay, so alas 4 na data sa atong walking. Wow, 5,000 more na lang. Mulag di na makaya kay mauli na po. Mulag 7,000 na siguro ni. Sagbot siya pero lamig kita naon sa mata. Comment down below daw guys, og ganahan mo tanog mga ingani, mga green. Sagbot siya pero satisfying sa mata ba. Na-walk lang na to karon is kanira 7,300. So wala makaya ang 10,000 kay kapoy naman. I think mawala to. Salamat sa inyong pagtanong. Bye-bye.